Bueno mga kaigsunan, mayong buntag kanyong tanan. Niyata karon sa paghisgot ining mga larawan nga matud pa nila nga gitugot nga naa gayos Biblia. Gitugot daw ang paghimo og mga larawan nga kinulit mga gitawag nato og dibulto na sumala kuno sa Biblia kay dunay mga larawan nga gitugot sa Ginoo kay gisugo sa paghimo sama sa bitin nga tumbaga kadtong haybabaw sa arka. Matod pa nila nga kirubin. Ila ganito kaulo Dok Yoyoy? Upat. Ha? Upat ka ulo. Pero ang pangutana, mao ba ginay gibutang sa ilang simbahan ang upat ka ulo? Dili siguro kay ang gibutang didto kadto mang wa pod masuwat sa Biblia. Kung ang ibutang siguro mga higala katong nasulat yun sa Biblia, sigurado ko katong mga, di ba, katong leon. Oh, katong upat ka ulo nga kirubin. Sa Ezekiel, pila to ka ulo? Upat gyapon? Upat o kuana. Dunay naong sa leon, Leon, naong sa agila. agila. Nga siya mga naong nila ba. Oh, mo na ibutang nato dito kay matupal nyo gitugot man eh. Na matupal ninyo kana mang Dios may wa gitugot. Unya ang Dios dili tinuod niya Dios, di ba? Dili kuno tinuod niya Dios may tinuod na. Pero ang pangutana, makasiguro ka mo nga kanang mga larawan nga nasud sa simbahan tinuod yun na siya. Diin mo nakakopya sa naong ni Kristo. Diin mo nakakopya sa naong ni Maria. Nga nianang mga panahon na, wa pa may mga kudak, di ba, Dok? Wa pa yung mga, di pa high-tech ba? Wala pa yung mga mga higala. Una nga, atong hinumduman, nga ang pagtugot, ang pagsusis kasulatan o ang pagbaton, kadtong gitugot. Pero wala ganay gitugot, ayo pagbutbuot. Pero magbutbuot, magbutang ana, wa kay mo suguan ang mga apostoles, himo aglarawan. Wa mo suguan nga si Maria, himo aglarawan, si Kristo himo aglarawan. Wala mga higala, usa ka pahimangno, pasiuna lang ni. Daghang salamat sa inyong pamati o pagtan-aw ning atong 3 minutes nga pagpasabot mga higala. Thank you very much.